Lucas 14. Usa niya na kaadlaw ipapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon o gipanid-an siya pag-ayo sa mga tawo. Unya diay tawo nga ang mga bitiis ug ang mga bukton nang hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlaw ipapahulay? Apan wala sila motubag. Unya gigunitan Jesus ang tawo o giayo o gipalakaw. Unya miingon siya kanila, kung usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlaw ipapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini niya na gayong adlaw? Apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan busa misugilon siya niining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan kay tingali unyag, may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug moingon kanimo, siya palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kung dapiton ka adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit aron ang nagdapit kanimo, muduol ug moingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka sa tubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Unya miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato nimong mga silingan kay sila mo balos pagdapit kanimo ug sa ingon niini mabaslan ka sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka maoy dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, o mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan tara sa Dios inikabanhaw sa mga matarong. Usa sa mga tawo nga nagtambong sa kananan nakadungog niini ug miingon siya kang Jesus, bulahan kadtong makatambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, may tawo nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tawo ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako gyuta o kinahanglan nga moadto ako aron pagsusi niini. Pasayloa nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 parisan nga baka ug paingon ako ngadto aron sulayan sila busa. Pasayloa nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal busa dili ako makatambong. Tungod niini mipauli ang sulugoon ug gisuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukoa sa iyang agalon ug miingon sa sulugoon, lakaw pagdali ngadto sa mga kadalanan ug kasuksukan sa lungsod ug dad-anganhi ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga buta ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuman na ang imong sugo apan may bakante pa. Busa ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan o sa kasuokan nga gawas sa lungsod ug paanhia ang mga tawo aron mapuno ang akong balay.
Sultihan ko kamo, walay usa ni adtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus, ug miatubang siya kanila og miingon, kinsa katong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak, ug mga igsuon ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. O kinsa kadtong dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang banabanaon pila ang magasto, aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kung dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan, og moingon sila, kining tawhana nagpatugag-tugag tukod og tore apan dili di makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may 20,000 ka sundalo, iyaon ang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atoa pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kung iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Ang asin maayo, apan kung kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab, dili na kini magpulos sa yuta o magamit nga abono kung dili ilabay na lamang busa, pamati kung may dalunggan kamo.